Maghiusa kita, pagsimba, pagday, nining santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Ani anak kita sa ikalimang Domingo sa Kwaresma. Si Jesus ang pagkabanhaw og ang kinabuhi. Kadaghanan kanato nakasaksi na sa kamatayon sa atong mga higala o kaha sa atong banay o kahigalahan. Unya mangutana kita unsa man ang kinabuhi, nganong nabuhi man kita, ug nganong mamatay man ang tawo. Unya maghuna-huna kita kung unsa man di ay kalig-on ang atong pagtuo ug paglaom. Karon atong madungog nga si Jesus mismo naghilak tungod sa kamatayon sa iyang suod nga higala si Lazaro. Nagbarog siya dito isip Ginoo sa kinabuhi o gibanhaw niya si Lazaro. Busa, tungod sa atong pagtuo o pagsalig kaniya, malaumon kita nga iya kitang banhawon human sa kamatayon aron makipag-uban kita kaniya hangtod sa kahangturan. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog ni ining santos nga Eucharistia. Atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mas sponsors, benefactors, GCash online and anonymous donors, ang mga intensyon sa atong kaigsuonan na biktima sa mga kalamidad ug ang atong kaigsuonan nga persons deprived of liberty. Ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors. Ang mga intensyon sa atong production crew ug ang GMA Cebu management and staff.
Nagatigom kitang tanan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsoon, diyan na kita sa ikalimang Domingo sa Kwaresma. Padayon gihapon kitang maghalad sa Dios, una sa itong mga pagpasalamat, sa dakong grasya kitong nadawat, kay ining panahon sa Kwaresma, atong gihandom ang iyang pagpasakit, pagpakamatay. Ang Dios nagbuhat ana tungod alang kanato. Ug labaw sa tanan usab ang mga inadlaw-adlaw tong grasyang nadawat, apila ang mga paday na tong gipangayo gilauman nga madawat. Labi na kaninyo nga mga masakiton nas inyong mga balay, inyong pamilya nga nabalakas inyong kahimtang, ug kamo usab nga naas bilangguan nga nangandoy nga makaangkon og kagawasan dili lang sa physical freedom apan sa kagawasan diha sa kinahiladman sa atong kinabuhi. Tapos usab nato ang mga nangamatay natong igsuon ug usab ang special ministry ining Paulines Communication. Maghinulsol kita sa atong mga sala aron mahimo kitang andam sa pagsaulog ning santos nga misa. Kaluyon na kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoong Dios namo, nga sa imong panabang magkugi unta kami paglakaw diha ni anang gugma, nga nakapasibot sa imong anak sa pagtugyan siyang kaugalingon tungod siyang gugma sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kadimong sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ng propeta Ezekiel. Nagingon ang Ginoong Diyos, ablihan ko ang inyong mga lubong o banahawon ko kamo o katawhan ko. Dadon ko kamo balik sa yuta sa Israel. Ug unya, hibawan ninyo nga ako mao ang Ginoo. Inigbukas ko sa inyong mga lubnganan o inigbanhaw ko kaninyo o katawhan ko. Papuyon ko diha kaninyo ang akong espiritu. Ug mabuhi kamo ug ibutang ko kamo sa inyong kaugalingong yuta. Unya, hibaw-an ninyo nga ako, ang Ginoo, nga nakigsulti kaninyo, maoy naghimo niini, ako, ang Ginoo, nagsulti. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Diha sa Ginoo ana ang kaluoy ug ang kapuno
sa kaluwasan. Gikan sa kahiladman, nagatuwaw ako kanimo, o Ginoo. Ginoo, pataling hugi ang akong tingo, abliha ang imong mga dalunggan sa akong tingog diya sa pagpangamuyo. Kung ikaw o Ginoo, magtimaan sa mga kalapasan. Ginoo, kinsay makalahutay, apan diya kanimo anaa ang pasaylo. Aron ikaw pagkatahuro. Nagasalig ako sa Ginoo, ang akong kalag nagasalig sa iyang pulong. Labaw sa mga gwardiya nga nagpaabot sa kadlawon, papabutang Israel sa Ginoo. Ay diha sa Ginoo anaa ang kaluoy, ug diha kaniyang kapuno sa kaluwasan, ug iyang luwason ang Israel sa tanan niyang kadautan. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Ang tao nga nagkinabuhi sumala sa tawhanong kinaiya, dili gayud makapahimuot sa Dios. Apan wala na kamo magkinabuhi nga minanduan sa tawhanong kinaiya, kundili sa Espiritu. Kung tinuod man ugali nga ang Espiritu sa Dios, anaa sa inyong kasing-kasing. Kadtong walay Espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Apan kung nagpuyo si Kristo sa inyong kasing-kasing,
Bisan patay ang inyong lawas tungod sa sala, buhi ang inyong espiritu tungod kay gihimo man kamong matarong sa Dios. Kung nagpuyo sa inyong kasing-kasing ang espiritu sa Dios nga nagbanhaw kang Jesus, siya nga nagbanhaw kang Kristo, muhatag usab og kinabuhi sa inyong mga lawas, pinaagi sa inyong espiritu nga anaa kaninyo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni Juan. Busa ang magsuon nga si Maria ug si Marta nagpadala og balita kang Jesus nga nasakit si Lazaro ang suod niyang higala. Sa pagkabalita ni Jesus niini, niingon siya, dili siya mamatay nining sakita. Nahitabo kini aron kapasidunggan ng Dios ug pinaagi niini kapasidunggan usab ang anak sa Dios. Suod si Jesus ni Maria ug ni Marta ug ni Lazaro. Sa pagkabalita niya nga nasakit si Lazaro, nagpabilin siya duha pa kaadlaw niadtong dapita. Unya miingon siya sa mga tinun-an, mamali kita sa Judea. Sa pagabot ni Jesus, nasayra niya nga si Lazaro upat na kaadlaw dito sa lubnganan. Sa pagkabalita ni Marta nga taliabot si Jesus, migula siya aron pagsugat kaniya. Apan nagpabilin sa balay si Maria. Si Marta miingon kang Jesus, kung dinhi ka pa lamang Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsuon. Hinuon, nasayod ako nga bisan karon mohatag ang Dios kanimo bisag unsay imong pangayoon. Si Jesus mingon kaniya, mabanhaw ang imong igsuon. Siya mitubag, nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw. O si Jesus mingon kaniya, ako ang pagabanhaw ang kinabuhi, ang nagtuo ka nako bisan tuod mamatay, mabuhi. Ug ang tanan nga buhig nagtuo ka nako dili gayud mamatay. Mituo ka ba niini? Ug siya mitubag, o Ginoo, mituo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga muanhi sa kalibutan. Nakita ni Jesus nga naghilak siya ingon man ang mga Hudiyo nga mikuyog kaniya ug natandog pag-ayo ang iyang kasing-kasing ug nanghupaw siya. Hain man ninyo siya gilubong, nangutana siya kanila. Dali nga rig tan-awa. Ginoo, mitubag sila. Ug mihilak si Jesus. Tungod niini ang mga Hudiyo miingon, tan-awa, pagkadako gayon sa iyang paghigugma kang Lazaro. Apan ang uban miingon, dili ba gipabuka man niya ang mata sa buta? Nga nang wala man siya makapugong sa kamatayon ni Lazaro. Natandog na usab ang kasing-kasing ni Jesus ug miadto siya sa lubong. Usa ka kinikalangob ug ang pultahan niini alihag bato. Kuhaan ninyo ang bato, misugo si Jesus. Si Marta, ang iso sa namatay, miingon, Ginoo, baho na siya karon. Kay upat naman kaadlaw nga gilubong siya. Si Jesus mingon kaniya, wala ko ba ikaw sultihi nga makita mo ang himayal sa Dios kung mutuo ka? Ug ilang gikuha ang bato. Nya mihangad si Jesus ug miingon, Amahan, nagpasalamat ako kanimo nga namati ka kanako. Nasayod ako nga kanunay kang namati kanako. Apan nagsulti ako niini tungod niining mga tao nga niya dinhi. Tungod nining mga tao, aron sila mutuo nga ikaw maoy nagpadala kanako. Guman niya isulti kini, misinggit siya kusog. Lazaro, gula ngari. Ug migula ang namatay, nga binugkusan og mga bendahi ang iyang mga kamot ug tiil, ug ang iyang nawong pinutos og panapton. Badbari ninyo siya palakta,
giingnan sila ni Jesus. Daghan sa mga Hudiyo nga miduaw kang Maria nakakita sa gibuhat ni Jesus ug mituo sila kaniya. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Maayong adlaw kaninyong tanan. Ikalimang Domingo na sa Kwaresma. So taod-taod lagi ning atong pagsuod sa Kwaresma. Gani sunod simana mao naman ang atong Semana Santa. Sudlo na ito kinipinagi sa Domingo sa Lukay. Mangutana ko, ikalimang Domingo naman kini sa Kwaresma. Nakasulod na ba kita sa Kwaresma? May ngunta nga, init yun kaya pa rin. Inita. Pero nagay uban mo ingon sad, ay naku padre, wa ta maginahanglag Kwaresma, kay kada adlaw Kwaresma, tungod sa mga problema, mga hagits kinabuhi. Init pas untong tutok ang kapait sa kinabuhi. Nabi apoy punto, di ba? Higot bitag Kwaresma mo man mga magkalisod, magsakripisyo. Mingon tawa, may maginhanglang sakripisyo pa di kay kadalaw, grabing sakripisyo. Karon panahon na labi na nagmahal ang tanan, nagmahal ang gasolina, nagmahal ang bugas, mahal ang palaliton, Kwaresma. Ngano magpuasa pamantang hagbay ramantang gapuasa. Ba? Napagay mga bata nung muingon pa sila, nagmahal ng gasolina, nagmahal ng bugas, unya nagmahal siya nimo. Ba, muingon po siya. Kaya ako nung ingnon ka nga, laban lang, pero di ka naman pinaglaban. Muni mga kalisod kinabuhi nga makaingon ta, wa ta manginahanglag season of Kwaresma. Kay lagi, matag-adlaw Kwaresma. Tungod sa mga problema. Apan mga igsuon ang atong mga pagbasa karon, nagpahinumdum ka nato. Nga bisan pa tinud anay nga wa ta maginahanglag Kwaresma tungod sa mga problema. Unang pagbasa ni Propeta Ezekiel, nindot kayong pahinumdum sa maong propeta ngadto sa mga Israelita. Matud pa nga ang Dios nag-ingon kaniya nga iyang bukhon ang lubnganan sa mga nangamatay. Nga sa ato pa, dili lubnganan ang katapusan sa tanan. Mabuhi, dunay kinabuhi, bisan paman. Usa kini kapaglaom, pasalig, nga bisan pas kabugat tungod sa mga problema, nga kanaadlaw Kwaresma, dunay katapusan ang tanan. As we always hear, there is always light at the end of a tunnel. Now the question is, if there is this light at the end of a tunnel, maghuwat ra ba kita nga makaabot kita niadtong light at the end of a tunnel? What if tungod sa kalisod sa kinabuhi, tungod sa kabugat na gitstong gipasan, ingnon ta nga kamang lang, di na kita makakamang, kay bugat na gigay, lisod na gigkaayo. What if di na takaabot kinang gitawag og light at the end of a tunnel? Kinsa may muduot, kinsa may atong saligan. Mga igsuon, ang atong ebanghelyo, nagpahinumdum sad kanato, that indeed, hope or Christian hope is not something that we just look forward to. Ang Kristohanong paglaom, dili ni murabag angay natong paabuton lang. Ang paglaom is actually happening at this very moment. Sa unsang paagi, managsuon, Maria, Marta, nya namatay si Lazaro. Sa dihang nakadungog ang Ginoo nga nagsakit o namatay na gani si Lazaro, wa gid sa magmakuli, miadto dayon sa silang balay. Ug didto, he was there, very present,
in their moment of grief. Samot pagyud, no? Ang ebanghelyo mingon, nakita ni Jesus nga naghilak sila ug natandog pag-ayo ang iyang kasing-kasing nang hupaw siya ug siya mismo mihilak. Walang madto si Jesus nga murag nanguryoso. Miadto siya aron pagduyog sa ilang kasub-anan. Gani, he cried with their cries. Mihilak siya kauban sa ilang paghilak. Nindot kining pahinumdum kanato mga igsuon. If God smiles and laugh with us in moments when we are smiling and laughing, God could also be crying in moments when we are crying. Ang Ginoo sayod sa tinud-anay natong kahimtang. Ang Ginoo sayod sa tinud-anay natong kalisod, kahadlok ug kabalaka. Ang Ginoo sayod kadaghan nato nagpugong-pugong lang sa atong luha nga muto. Kay di ta ganahang makitaan sa mga anak nga weak or nagmagulanon ta. Kay what if makitaan tang weak ta, musamot mo sila ka weak or kaguol. So wa pa gani so wa pa gani matagak atong luha kay bawo na siya nga katagakon lagi ng mga luha. Mao ni ang pahinumdom nato. In moments when we want to cry, God wishes to cry with us. And to me, that is one very basic and yet essential meaning of Christian hope. It is not something out there at the end of a tunnel. It is actually happening at this very moment. Og mao ni ang gipakita dito ni Maria ug ni Marta, iyang suod nga higala. Di ta maghuwat nga makaingutan na ang Ginoo tos tumoy. Ang Ginoo naa karon uban nato. Diba? If you're familiar with the story, very classic, Footprints in the Sand. Diba? Usagay na, usa ka tawo gipasiligan sa Ginoo nga kon naaragi ko uban kanimo. Sa mga panahon nga maglipay ka, I'm with you. Ug ang timaan niya na mao nga maglakaw ka, na imo marka nga usa ka parisan tapad sa parisan sa imo mga tunob. Upat tanan. So in moments, I'm with you, I'm by your side. So mao to, naglakaw ang tao. So lipay kaysa may problema, everything is well. And yet, when moments came nga nagkabugat na, mura magnagkawa pod ang mga tunob nga sa kilid niya. To the point nga murag nagkamang na siya, nawa na gihinoon. Yang gibaso lang Ginoo, ngano man ka, nagpasalig ka nga naa ka in moments of my joy, much more in moments of my sadness. But when moments came nga I'm so sad that I could hardly walk anymore, nawa naman ang paris. Asa naman day ka? Indot kayong tubag sa Ginoo, di ba? Yes, I am with you all the way. Yes, in moments of joy, I laughed with you, I smiled with you, I was happy with you. But you know, when moments came nga morabag nagka-problema na ka, and I saw nga murag nagkamang nagig ka, di na makapadayon sa unahan, it was then that I carried you on my shoulders. Pahinumdom gini nato mga igsuon that God suffers with us, God cries with us, God is in pain whenever we are in pain. And that to me is what Christian hope. Apan na nakanindot lang pod is
Matod pa sa mga ibanghilyo gihapon, mabanhaw ang imong igsuon. Your brother will rise. It's the same way of saying, mabanhaw ka, makabangon ka, kay wa ka nag-inusara. Apan, hagit nato. Si Maria, Marta ug si Lazaro giadto ni Jesus because of his real friendship relationship with him. Ug mausa ni atong hagit, makakita, makasinati lang gyud ta nga naa siya nato sa tanang gutlo sa tong kinabuhi kung kita mismo naapsay lawom nga relasyon pakighigala sa Dios. Sang adlaw nagmisa ko patay. Pag-abot yun ako, magmisa na unta ko, mura ko nawa sa focus kay wa maandam ang lamisa. Huwag sound system, nagdagandagan ng bata. Unsap bagay nakapatingkag, altar, at bang lamisa, na usa ka grande, baso, gatagay. Nyawa ragay tagad ba nga magmisa nako? Kuwang na lang ng mga pader. Sa akong ka muragisaka na yung rabis sa akong utok. Akong giingnan nga. Ato lang sa siguro ng hipuso ng beer, ha? Kaya basig kita'y mo sunod ani. Ay, sorry pala. Murag lain no, nanunglo ko pero indot sang pahinomdom, no? Kana magun magbilar ta muratag nanong og inom. Nayuban nanong og sugal. And I think mao sa na pahinomdom nato. Suod ba gitag Kwaresma or mura ratag nagpiesta. And that to me is a question if do na batay lawom og nindot nga relasyon diha sa Dios. Aron sa maong paagi, hopefully, bisan pa man nga magsigit ag ingon, wa ta maginahanglag Kwaresma, kay lagi daw Kwaresma ang kinabuhi, dunay kahulugan, dunay kusog, dunay padulngan. Karon atong litukon ang atong pagtuo sa Dios. Nagatuwa ko sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Pagbubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang Jesucristo ang anak nga bugtong Ginoo nato, gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Anak ni Maria Virgen, isakit sa suko ni Poncio Pilato, ilansang sa krus na matay o gilubong, bikunsan sa mga pinatay, sa ikatulong adlaw na panahon, isaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Diyos na mahal, magagahom sa tanan. Ikan dito mabalik siya, karang pagbuong sa mga gulit sa mga pinatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kapitan sa mga santos, sa pagkainuan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, sa kinabuhin tayon. Amen. Ang pagbanhaw ni Jesus kang Lazaro, nagmatuod nga siya gayud ang Mesiyas. Puno sa pagsalig ug pasalamat tungod sa gasa sa kinabuhi, musangpit kita sa Amahan nga mo'y tinubdan sa tanang kinabuhi. Kita mo ingon, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga tahuron nato ang tanang matang sa kinabuhi, ilabi na ang kinabuhi sa tao. Kay gibuhat man kita sumala sa dagway o kasamahan sa Dios. Magampo kita. Amahan, dungga kami. Nga sa paghigmata nato matagbuntag. Magpasalamat kita sa Dios
tungod sa gasa sa kinabuhi. Magampo kita. Nga manggihatagon kitang muhatag sa atong tabang ngadto sa tanang nanginahanglan. Magampo kita. Nga sila nga nagmasulubon tungod sa pagtaliwan sa ilang mga minahal sa kinabuhi, magmalaumon kay nabanhaw man si Kristo. Magampo kita. Nga imo untang isipon, nga takos ug mapuslanon, alang kanamo, nga ang halandong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Magampo kita sa kinasingkasing, alang sa kalinaw, didto sa Middle East o sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan, sa tanang kabangis, kahakog, o sayop nga paggamit sa gahom, nga nagdalag kasakitan o kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita. Magampo kita nga ang mga nasod, maninguha unta, padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka. Ilabi na ang kahimanang nuclear o nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo o diplomasya o dili ang kabangis. Magampo kita. Magampo kita alang ni adtong mga nagantos tungod sa hampak sa gubat nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita. Nga ang mga nangamatay makatagamtam na sa kinabuhing walay katapusan didto sa langitnong gingharian. Magampo kita. Sa hilom ipadangat ang ato sa Dios ang atong tinud-anay nga kahimtang, punos paglaom nga siya, walang nakahibaw, apan uban usab nato sa maong sitwasyon o mga kahimtang sa kinabuhi karon. Pangyuntang tabang sa tumahal nga inahan, dias tong pag-ingon, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Itong awiton ng awit sa paghalad. Be
Magampo kita aron ang ako inyong sakripisyo dawaton sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, para usab sa katusanan sa tibuok niya santos nga simbahan. O Dios nga makagagahom, dungga kami aron ang imong mga alagad nga imong gibuhong sa mga pagtulunan sa Kristohanong pagtuo, mahinluan sa mga sala, pinagi sa gahom nining sakripisyo. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amen. Nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ayaw magkaro. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Tungod kay siya matuod nga tao, mihilak, ug tungod kay siya matuod nga Dios, mibanhaw kang Lazaro nga iyang higala. Ingon man tungod siyang gugma sa tao, nagaagak siya kanamo nga na sa bagong kinabuhi, pinagi sa santos nga mga sakramento. Pinagi kaniya ang panon sa mga anghel nga nagmaya sa mga tubangan, nagasimba sa imong kahalangdon hangtod sa kahangturan. Uban kanila, nangamuyo kami dawata usab ang mga pagdaig, samtang mapaubsanon pag-ila, nagaingon kami. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, ipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Ikini mo nga akong lawas ngitugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab,
ug mihatag niini ngadto si mga tinul-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan panginom kamo gikan niini, kay kini mong kalis akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron na mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo Aron paghandom sa kamatayon na pagkabanahon ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, hining pans, kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga matubang moalagad kanimo. Himua kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Jesucristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdum mi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leon among Santo Papa, ni Alberto among Arsobispo, ug kaming tanan nga imong mga pari. Hinumdum mi usab ang among mga igsuon nga nagamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles, mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amoy kong adaygon, amoy kong himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong bugtong anak. Hinangi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Sayod ang Dios sa atong mga pangindahay, apan iya sa mga gibati ang atong mga pagbati. Busa, ipadangat natong tanan, ngadto kaniya sa atong abahan. naman, o amon ka na.
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo nga among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Kaya tanawa Ginoo nga mo mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa tong Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita na to, ipaambit ang kalinaw ni Kristo sa matag usa. Peace be with you. Kalinaw man ang kanilang tanan. Mga igsuon, mao kini si Kristo, siyang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit siyang panihapon. Sabi ni Kristo, pampin sa nabingdayan. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug giusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami, makagagahom nga Dios, aron sa kanunay mahilakip unta kami pagkaihap uban sa mga bahin sa iyang lawas ug dugo nga among gikalawat. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Karon po nato ang mga taong masakiton, lawas ug kalag na silang balay, na bilangguan, bisan asa ning kalibutana. Langit tong Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus. Aron itudlo ang birtud sa pagpailob diha sa kasakit. Dungga ang pangabuyo
nga mong gihalad alang sa tanang masakiton, lawas ug kalag. Hinaot nga nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya mahimong santos. Nga ngayang kasakit, mahiusag sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buyugari ban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Salamat inyong tanan, labi na nga sa mga nag-serve karon, ang atong choir usab nga gikan sa San Lorenzo Parish, Tisa, no? Usab ang atong mga madres and ang crew na to nga mo'y pahigay ginatong TV Mass. Salamat kayo sa tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang Kwaresma di na to kalimtan mao gina atong pagpamalandong sa pagpakataw, pagpasakit, pagpakamatay sa Dios. Ug ang kinatumyan sa Kwaresma mao ang pagkabanhaw. Mao sa lastong kinabuhi. Wa ta makinahanglag Kwaresma ngaron makaingon tag Kwaresma. Pero balikan lagi nato unsa gikahulugan sa Kwaresma. If we only also reflect this pain, suffering at ang mga luha nining panahona diha usab sa kasakit ug mga luha sa Dios, makaingon ta nga wa ta naginusara. Naa siya sa tong pagkatawa, naa siya sa tong paghilak. Ug giagak ta niya aron masinati ginato ang tiunay ug pinakalabaw nga kalipay. Nga mausab ang atong pagkabanhaw. Hinaot ponta, ato nang madawat, atong masinati sa atong kinabuhi. Ug manalangin kaninyong Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Nahalad ang santos nga misa, dado na to ang gugma, kalinaw ug ang paglaom ni Kristo. Salamat sa Diyos.